Mga bros, mayong adlaw. Ang akong ipaambit kanyo karon mahitungod ni sa Santos nga Misa ba. Ngano nga bino man gyud ang gamiton diha sa Santos nga Misa. Ngano man nga dili man Dios o baka tubig, nganong bino man gyud. Ako ning gi-search mga bro nya nindot ni hinaut-untang inyo ni paminawon kay makatag kini nato og pagtulunan diha sa atong pagtuo. Una, bino ang gamiton diha sa Santos nga Misa tungod kay ang kahulugan sa bino mao day ang kalipay ug gugma. The symbol of wine is love and joy. Ato nang mabasa diha sa Salmos kapitulo 144 bersikulo 15. Nga ang Dios mihatag og bino aron ang tao malipay. Gidasunan gani na diha sa Ecclesiastes 9:7. Ningon ang Dios nga inom og bino paglipay kay wala kini dili sa Dios. So ang bino simbolo sa kalipay. O mahinungdan nga diha sa kasal sa Kana ang Dios naghimo og bino tungod kay ang kasal usa man ka kalipay ug gugma. Mao nga diha sa kasal bino gayud ang gihimo sa atong Ginoong Kristo. Wine is a abundant blessing from God. Gipadayag na diha sa Panultihon kapitulo 3 bersikulo 9 ngadto sa 10. Ang bino usa kana ka blessing. Mao hinungdan nga sa pagkamitiko ni Birhen Maria nga nahutdan og bino ang kinasal. Ang kultura sa mga Hudiyo nga kung mahutdan og bino kay curse man na sa Dios, no? Lack of wine is a curse from God. Nya kasal man na kalipay man na siya. Panahon man na sa gugma mo nga gusto ni Maria nga hatagan og blessing, abundant wine ang maong kinasal. Kay wine is a abundant blessing from God. Mao na ang purpose ni ana, ug mao ang kahulugan ni ana. Naun sa may koneksyon niini diha sa Eucharistia. Ang Eucharistia mao kana ang bangkite sa Dios sa iyang katawhan uban sa lawas ug dugo ni Kristo. Gipadayag na diha sa sumbingay ni San Mateo sa iyang kapitulo 22 bersikulo 1 ug 2 nga ang usa ka hari naghimo og nagpatigayon og kasal sa iyang bugtong anak. Nakinsa man ang anak mao si Kristo. Kay si Kristo mao man ang pamanhunon sumal ni San Marcos sa iyang kapitulo 2 bersikulo 19. Ug ang katawhan kita ang iglesia mao ang pangasawuno ni Kristo. Ipadayag na ni San Pablo sa iyang ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 2. Unay rason nga diha sa Eucharistia, no? Diha sa Santos nga Misa, bino gyud ang gamiton ug mo hinungdan nga duna gayoy mas wine. Kay ang bino gitugutan man sa Dios nga pagaimnon diha sa wanan sa iyang templo. Nana sa sulat ni Isaias sa iyang kapitulo 62 bersikulo 8 ug 9. So mison mo na atong pagpaambit nga diha sa Santos nga Misa, bino gyud ang gamiton og dili Dios. Mao na hinungdan ngano nga si Kristo ang iyang gipili bino gayon og iyang gikonsagrahan aron mamahimong matuod nga dugo diha human sa konsagrasyon sa Eucharistia. Giklaro usab kana diha sa Catechism of the Catholic Church sa paragraph 1382 nga ang Eucharistia usa kana ka bangkite diha sa pagpangaon sa katawhan sa Dios diha sa iyang lawas ug dugo. So maigsoon mo kana atong pagpaambit ngano nga bino gayod ang gamiton diha sa Santos nga Misa.